imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, Mayo buntag sa tanan. Kumusta man ang ato nga pagmata nagikan sa ato nga katatulog mga pinangga, labi na sa tanan nato mga kahigalaan o sa tanan natong mga followers, mga listeners o mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. May buntag sa tanan, nilabi na sa tibok na kong panimalay sa tulog ka mga anak, sa akong uganan, mao'y nagatimang sa among gamay nga anak, o sa akong asawa karon nga nakaroon sa Makati City. While sila nagpaabot sa ilang flight going to Saudi Arabia. Kumusta man atong nabang pasalamatan ang Ginoo sa atong mata, sa atong bangon, o sa atong pagliho karon ining adlaw nga Huwebes, hapit sa 4 sa Abril. O niya ugma ikson pizza 5, pizza 6 o niya sa Sabado. Una nga sa Martes, muna siya gitawag og holiday. Basta pula ang kalendar, muna siya holiday, may ikson araw ng kakitingan. Nagrabe kayo ang panahon, oras, paspas, pero matag panahon, matag adlaw, nagdalag kahulugan. Unang kahapong adlaw sa Pizza 3, dako na trahedya dapit sa gitawag o Taiwan. 7.6 or 7.7 magnitude ang gitawag o earthquake. Adunay 26 ka building kaming collapse base sa itong pag doki-doki sa maong nga balita. O niya sa diha nga akong gilantaw magkaisunan diya sa YouTube ay pagkahapong adlaw doon naman po gipos nga 9.1 magnitude ang Japan mga kaisunan. Pero kung saan nakatinuod nga pagkahuman sa linog sa Taiwan ning tsunami ang area sa dapit sa Japan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa ato ang station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ayan Matasaon, yan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga higala sa kaginan, sa FM radio o sa Facebook Live, sa social media exam. Unang kahapong adlaw hindi nga areas kabukiran na ako sa mga kapila to nagranawot. Tingali na as mga kalima o kapila pa to maisuon. Within few seconds or few minutes, nimbalik ang kurente. Antod pagkagabi ni run out, ni balik run out na sa kapong adlaw ay suon. Munang kada adlaw grabe gud ang naglagiting ang kainit. Ningali wala ta masayon og pira na gitawag og degree Celsius. Ang diiniton
sa kainit karon. Unang hapong adlaw nahas lang ang mga estudyante diri sa eskwelahan sa Ponglo, although ang mga matutulo nagpabilin na gyapon sila sa ilang area base sa maong order sa province sa gitawag o Negros Oriental. Tungod kay i-implement ang gitawag o El Nino. Duha ra manggod ang sitwasyon sa panahon gitawag og El Nino o El Niña. Ang sa man ang El Nino, pastor. O kanang El Nino o El Niña o arkas El Nino, kundi mo na siyang sabton lalaki o niyang arkas sa El Niña babae. O niya minguli ang among anak, ingon siya bawa may klase kung ano wa may klase. Munang mo interview gud ko mga kaigsunan, siyempre ginikanan biyata, papa biyata. O niya mismo nata sa pagtudlo usab sa Tapong University, Ikson. Mao nga kung unsay palisiya sa gobyerno Ikson, under control ang mga magtutudlo, even dinhi sa gitawag o province sa Negros Oriental. Mao nga kung sa may order sa labaw, mausap na isundon sa naas nilalo. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwas diya sa dapit sa Balinsa, si Brother Rodi Romano Jr. Mamos naman ang imong kahimtang niya Brother Rodi Romano. Amo ni kinamagulangan ni Manoy Rodi. Akong tagsa Iksoon na pagkaroon sa Cavite City. O niya, Iksoon ni siya ni Sister Roslyn Romano Ilhig na wife ni Brother Mario. Gadiin, anha pagahimukon ang pirmerong panagsimba na gitawag og house church sa Panimalay diha sa dapit sa Kampoy. Wow. Salamat sa Ginoo. Ano na natay panagtigong diya sa Panimalay ni Brother Mario Ilhig o ang asawa ani Pahoy Mangod ni Brother Rudy Romano Jr. nga nagwas karon sa ato na programa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab nimo Ma'am Joanne Kalimot o sa tanan nga mga Kalimot family o sa imong kinabuhi Ma'am Maria Moli Torres, sa tanan nga nagwatch karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Manghinaot ko nahatagan na tugdako kayong panahon ang pagpagaling mo, ang pagpaminaw sa minsay sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan o sa mga alagad sa Dios nga nagpaambit niini kay basig ulahi na unya ang tanan nga naa sa kasulatan. Ibog na ang kasulatan, ihimo ang kasulatan uban sa lamdag sa Holy Spirit. Dako kayo kinikaymuan lamang ikaw o ako o dili mo tuon ini masugamak kita o mahandog ta sa dagkong mga trahedya nga muhapak dinhi sa tibok kalibutan. Inumdumi Iksoon ang pagitabo sa Taiwan kahapon adlaw 7-point magnitude. Pila ka building ang collapse, 26 ka building base sa ako ang pagduki-duki diya sa Pangantalaan. O wa pa ko nasayon, although wala pa na nabalitaan na doon ay mga Pilipino na apel na tapukan sa dagkong mga building nga palabag o may collapse ang uban Iksoon. O niya dapit sa Japan ang maunga dapit sa laing nasod once nga adunay linog, adunay dako nga kapagpurog sa yuta posibilidad sunod anak mo tsunami tungod sa kadako sa area kalapad sa dagat ug talaw. Hinumdumi
nga untay ugon ang kalibutan, ikaw ug ako mga lisan yun. Kay wa gutay kadaganan. Kudagan ka, wa tay klaro malunod ka sa mga area nga mga mukrak. Mao nga ikaw ug ako ining naginapos na panahon. Hinumdumi, eksamina o sisaa kung aduna na ba kay kaisog sa pagkatubag o niya sa Dios. Mao nga kini atong mensahe wa man human kahapon kay sanglit nagputol-putol man ato aning tiwason karon. Kung ikaw o ako naa na ba kay kaisog o niya sa pag-atubang ngadtos Ginoo, kay ang Ginoo maningil ra ba gyud. Ayaw kumpiyansa igsoon. Mao nga ang mga alagad sa Ginoo wala minang hadlok kung unsay mga pangitabo sa kalibutan, kung dili nagpabalumi, mutuo mamok sa dili sa tanan nga naminaw sa Sainifen, sa tanan karon nga naminaw sa inyong mga radyo, sa inyong panimalay, sa tanan karon nga nag-watch sa Facebook Live. Kahapong adlaw maayo na tong ngisi-ngisi diri sa Pilipinas, pero di ay sa laing mga nason diya sa Taiwan nga natuhirig na, nangahunlak na ang mga building nga perting pagkadagkuha. Nabay ikatabang ang mga arkitek, nabay ikatabang ang mga teknolohiya sa panahon unya sa pag-urog, pagtayog sa tibok kalibutan. Wow! Ipin gani ang mga scientist dili makatabang. Igsoon ang makatabang nimo karon na ikaw mutuo o maminaw sa mensahe sa Ginoo, maunay makatabang nimo karon. Kay dili ka angayang mahadlok, dili ka angayang malisang kung ikaw nakabalo sa human sa imong kamatayon ining kalibutana, duna kay kasiguruhan. Apan kung dili gani ka magbantay, ikaw o ako, kumpiyansa lang karong panahona, posibilidad wa tay kaisog sa pag-atubang unya sa Dios ngadto sa iyang hukmanan. Mao Kristohanon man o dili Kristohanon, siguroa ang imong kinabuhi karon. Siguroa ang imong kahimtang og sitwasyon nga naa nga bakas tinud-anay nga bang pagpangalagan. E kung moabot ang takna o panahon sa pagbalik unya ni Hesukristo, tay-ugon ang tibok kalibutan o mudahonog ang sukaranan sa tibok kalibutan, ibang ina. Maunay ato karon nga dokion dinhi sa atong mensahe igsoon. Although wala may klase ang akong kinamagulang ang anak, akong ning ihatag niya ang mga ripis awit makalangit o mga pagtubaya sa tanan ng mga kaigsoon. Mag-ampo sa taigsoon, labing gamahanan o mahigugmaon ka man Diyos. Tapos ka sa pagday, pagpasalamat. Tapos kang pasidunggan, pasalamatan sa imong pagkamayo, sa imong pagkabuotan nga Diyos. O salamat o Diyos sa imong pag-ayo sa among katulong anak. Inyawa nimo padugaya ang balatian o imo kaming gitubag. Instant o Diyos ang imong response na imo kaming gitubag sa among pag-ampo kanimo. Salamat o Diyos sa kumpleto nga kayuhan usab sa amo ang kinamagulang ina. Apan salamat nga diin naghatag ka namo usab ug kalig-on o kadasig aron kami makapadayon sa pagpaami sa imong mga pulog, mga mensahe. Dili lamang dinhi sa balok, dili lamang dapit sa Pilipinas. O salamat o Diyos sa lain usab nga area nga kami magkakatigo. Sa panimalay ni Brother Mario Ilhig, sa panimalay ni Sister Roslyn Romano Ilhig, o Diyos, nini kumalabot na Domingo. Salamat o Diyos sa daghang mga obligasyon ng imong isanon sa imong alaga. Salamat o Diyos sa mga katawhan
nga nagapaminaw sa imong mga pulong mga mensahe. Dili lamang dinhi sa balo dapit sa Pilipigan o dapit yan sa Kalkuy, kundi sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Dili lamang sa tibuok sa FM radio nga nakapalibot ining mga dapit, kundi sa tibuok kalibutan Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdom sa matagusakan namo. Kabisan pa man sa dapit sa Taiwan o Dios, adunay dako pagpurok sa maong mga dapit. Adunay mga daghang mga buildings nga may collapse. Lord, manangiti ang imong mga katawhan, labaw sa tanan sa among mga kabanay gikan sa Pilipinas. Ikaw amping sa ilang kinabuhi, labaw sa tanan nga mga OFW, na mahimo silang pinasahi sa imong atubangan. Labaw sa tanan sa pagpapikas kinabuhi nga nakaroon sa Makati City o Dios sa ilang pagpaabot sa ilang mga schedule o niining mga adlaw sa pagikan silang kauban sa ilang pag-flight gikan sa Makati City going to Saudi Arabia. Lord, panalangin patagi sila kalikon, patagi sila kaiso, patagi sila kadasi, bisan pa man sila matagpamilya na bilin sa ilang mga parusakan mga lugar. Nahatagi sila o kalinaw, kalipay o buwata o Diyos ang ilahang panguna-una na dili sila bation o kaminaw pag-ayo na dili maghari kanila ang homesick sa ilahang kinabuhi. Salamat o Diyos ang mga pag-ampo, ang tanan among isalig na kanimo, ang tanan among itudyang na kanimo, bisan pa man sa among station manager Reverend Gideon Canelario, ano sa itapong bulaton sa pagwali sa social media o sa maong FM radio na malabot sa maong dapit sa sitio Kalugtugan, Barangay Sidinia, Malabuyok, Cebu City. Bisan pa man sa among general station manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaon, uban sa tibok niyang panimalay, uban sa iyang asawa o sa ilang duha ka mga anak, sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, labaw sa tanan nining maong dapit na napundar kining maong FM radio, nahimugsok kining FM radio tungod kay aduna kay katuyuan o tumong niini o Dios, aron ang imong mga pulong, aron ang imong mga mensahe dili lamang madungog dinhi sa balok, dili lamang madungog diha sa dapit sa Pilipigan, kundi madungog sa tibuok area nining maong barangay. Dinhi sa tulo ka mga cities o Dios, sa Tanay City, sa Bae City o sa Bayawan City, kutob sa maabot nining maong frequency. Lord, padayon silang nagpadasigon sa pagpaminaw sa imong mga pulong, aron among mahibalan, aron among masayran kung unsa ang tinud-anay namong buhaton samtang kami aduna pay kinabuhi dining silong sa langit. Lord, ang dako nga trahedya na pagtayog sa Taiwan kaapong adlaw o Dios, usa lamang kana ka example, usa lamang kana ka pagpahinumdom na apay mas dako na angay namong pangandaman kung ikaw mosilot na sa tibok kalibutan o wag na do'y kaikyasan ang tanang katawhan. Lamang kung kami mupukot sa imong mga saad, doon na kay saad ni atong nagtuman o nagmahinadlokon kanimong aman. Imo kining promise base sa balang kasulatan nga amo kanunay gitug-an, kanunay namong giwali sa tibok kalibutan, aron ang tanang matagtaw makahibalo niini. Aron kami usab nga mga lagad nga imong pinadala, nga imong gihatagan og katungon sa pagwali sa mayong balita. Aduna usay katapos o kaisog sa pagwali niini. Aduna may mutuo, aduna may dili mutuo, ug magkinabuhi niini ug dili magkinabuhi niini. Lamang dili nami kanimo kapaningan sa panahon sa among pag-atubang kanimo. Kaya matag-usa ka namo o Dios mo atubang gayud sa imong hukmanan sa gitakda nga panahon nga ikaw mobalik kayo dinhi sa silong sa langit.
Salamat o Dios samtang kami magapadayon sa pagtuon sa pagpaambit sa imong mga pulong mga minsay. Na kining mga pulong karon nga mo pag-ambitan, dili unta kini mausik sa mata ko sa. Dili kini mawala, kundi dili magpabilin kini sa among kahilagman sa among kasing-kasing. Ug amo kini papuyon, ug amo kalit kini kanunang ibutang sa among alimpatakan nga sa panahon sa mga trahedya, sa panahon sa mga paghulga, sa panahon sa dagkong mga trahedya o mga disaster, mga kalamidad, mga bagyo man, mga linog man, lunok man, tsunami, dili kami makugan, dili kami makalitan, tungod kay naaman yun kami sa balaan nga kasulatan na imong ipahibalo sa tanang katawhan dinhi sa tibuok kalibutan. Salamat o Dios, dinitak na o dapit sa kabuntagon nga imong ihatag ka namo. Wa ko'y hulong ang mong pagkamaayo, ang imong kaluoy na imong ihatag ka namo. Lamang ang among desisyon, ang among pagkinabuhi, haom o insakto na ba kini, nga angayan na ba kanimo atubang kanimo. Salamat o Dios, wa gud kami arang mahimo sa among kaugalingon. Even sa among mga kinabuhi dining kalibutan na naalagyod sa imong mga kamot. Minungdan amo kini gitugyan, matag oras, matag minuto, matag segundo nga kami imong giatagan o giamumahan o gipanalipdan sa tanang mga matang sa mga pagsulay. Wahionong ang among pagpasalamat nga na kanimo. Nga imo kami giproteksyonan o gibantayan even sa tibok na kong palimanay. Sa among tulo ka mga anak, sa kukugangan, sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok o sa dapit sa Pilipican, headed by Pastora April Miakab Turan, o labaw sa tanan sa bulhaton usab sa dapit sa Kangkoy. Lord, among kinigitugyan nga na kanimo, lamang ang among pagtahod, ang among pagbuhat, amo kining gitugyan nga na kanimo, nga haom usab ang among kinabuhi diha sa imong mga balaod. Dugog himaya nga nalagyo kanimo ang tanan, pinagi lamang sa imong bugtong anak, personal namo aman luluwas. Ang tanan mag-ingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagawats ini nga nga programa sa kinabuhi ni Sister Wilma Singgit o sa tanan nga mga Singgit family o sa kinabuhi ni si Ragan Harabay sa mga Harabay family Megsoon Brother Ragan Rigan Harabay Igsoon. Amin. Wow, salamat sa Ginoo. O niya ato kining basahon dinhi gayod sa wa man guni matiwas kahapon sa hapon tungod kay ning run out man sab nya kapila ko nagbalik-balik o niya ikatulo na tingali na to kung balik ato igsuon ning undang nalaman ko ikaw ora magwalay dili kayo flow ang atong bulaton kay muna nagkanta malamang tag-awit makalangit magsuon atong kahapong adlaw. Tingali kalima to kabran out mobalik mawala mobalik muna kanunay na kong i-off ang plangka dire kay duha man ka plangka dinhi sa istasyon muna nga doon na may usa ka suka dire sa kawas na mong timailhan nga pagsiga balik na sab nga balik na sa open ang FM radio. Ako kining basahon igsoon ato kining patalingogan mangutan na ko sa matag usa karon. Dili na ba bumahadlok sa pag-atubang sa Dios? Ready na ba mo? Ikaw ug ako maro gini makatubang. Adun na nabatay kay isog sa iyang pag-atubang niya sa manan. Kay kung watay kay isog may igsoon, kanunay na itong usasahon ang atong kinabuhi karon. Kay basig malisang raon niya sa pag-atubang sa Dios.
Hinumduman nato nga kahapong adlaw dinis Pilipinas wala koy ulohangihong dili lamang sa Pilipinas ning implement lang din sa province og itawag og El Nino. Una nga walay klase ron tingali sa tibuok division sa Tanay City og sa Negros Oriental sa gikan sa elementarya ngadto sa senior high school. Although diya sa taas nga tunghaan sa colleges o sa mga university, wala nakabalo makaeksonan o appeal ba sa implementation sa El Nino. Tungod kay niadtong mga panahon na sa pag-abot sa COVID-19, sa pag-lockdown, Pebrero or Marso ba itong mga kaeksonan 17 sa 2018, wa man ko malimot ato kay 17 to nga gi-implement sa provinces nga even ang university dili na mo face to face sa klase. Muna nga pila to katuig mga 3 years to nga naghimo og online class gitawag og Google Class o Google Meet. Muna nga ang mga magtutudlo niadtong mga panahon na nga wala ma-preparar sa pag-operate sa mga computer na pugos sa mga major nga nagkalain-lain nga mga major. Tungod siyempre okay ang imuha nga major kung naa kasi gitawag o COMTECH or IT o computer technology o diya sa pag-operate sa mga computer kay mauman na sila gitawag og specialization og sa laing major adto ka sa English, sa Tagalog, sa Filipino, sa mathematics og uban pang major igsoon galisod ngano man di man kabalo mo operate sa computer iubin gani pag-type maglisod muna gitraining na usap og pila ka mga months ang mga magtutudlo unsaon pagkama sa Google Meet, Google Class, unsaon pag-meet ang mga estudyante through online. Unang kami mga kaigsunan nga dili major og computer na focus o operate sa computer gikan sa alas 8 hangtod sa alas 5 kay maula kini klase sa online. Pero salamat sa Ginoo katong tanan yun na po'y katuyuan nga naman nahimukso usab ang FM radio nining mao nga dapit o niya atong gi-operate diri laptop o computer o pag-operate sa mga gadget nining mao nga dapit dinhi sa Sign FM 95.3. Kaysa 100 kahuna-una wa man ko magdahom nga moabot sab nato ni sa atong kinabuhi. Wow. Kaniadto maigsoon na malandong ko nya moadto ko sa FM radio sa Love Radio sa 1970 nga 2.9 Cebu City kay si Pastor Gideon siya mao toy pinakauna nga nagwali sa social media diya sa Cebu City sa gitawag og Love Radio Cebu City. Unya usa siya sa sinaligan sa Jesus Reigns sa panahon sa 5 ka tuig diya sa House of Prayer sa Mandawi, Cebu City. Unya kapila ko nagbalik-balik dito sa House of Prayer ni Ma'am diya sa area ni Ma'am Gina Osminia. Mao nga dili na malilong sa Negros Oriental o sa provinces nga dunay celebration sa gitawag og Jesus Reigns. Usa ni ana ang akong igsoon nga inyong madungog kanunay sa social media ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. O niya dunay mga panahon nga makabisita ko nga doon may mga kanta nga gikompos o awit makalangit igsoon. Una nga ning abot usab ang panahon
nga nahulobilo na to ang atong General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol gikan sa Gihulngan, mahinungdan dinhi sa bukid sa Barangay Santo Niño, Tanhay City, dinhi sa Sitio Balok, dinhi na usab na pundar ang FM radio nga 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio sets, mga pinangga. Mao nga dili usab sayon nga mag-operate ka sa FM radio, even mahimo kang DJ, tungod kay doon na po'y gitawag og palisiya o balaod, rules and regulation nga angay natong sundon. Unsa mapoy sundon nato dinhi sa rules and regulation sa Biblia? Ang balaod sa Biblia higpin og dili sayon. Mahimo kang Kristohanon, daghang bawal. Musulod kag Kristohanon, daghang gidili. Mao hinungdan ang Biblia nagtugan sikpit og higtin ang dalan paingon sa gingharian sa Dios, og halapan ang dalan paingon sa kalaglagan, nganuman wa man ni nagtudlo sa insaktong kamatuoran og walay mga bawal, labaw sa tanan sa kalihukan og mga bisyo sa kalibutan. Apan ang mga lagad sa Dios nga nagwali sa tinud-anay, nagkinabuhi usab subay sa mensahe nga ilang giwali. Ikaw ug ako, bisan asa mong denominasyon, bisan asa mo nga title nagpasilong karon, usisaha, kulatisa, eksamina ang mga pastor, mga pastora, mga apostolis, mga ebanghelista, magtutudlo sa mensahe Ginoo, mga liminister, mga pare o unsa pa diha, mga ministro o sisaha o haumba ang kinabuhi diha sa Biblia. Maura na. Kaya ang gitawag nga born again, daghang title, daghan nga gibutang diha sa atubangan sa simbahan, mao nay ilang title, mao nay kasagaran nga ilahang idiskurso, mao nay gingon anha ta mo simba kay insakto na, sakto na upat pundasyon, sakto na nga grupo, dako ng grupo, naabas Biblia, naisulat ba? Wala. Bisag unsang grupo ha, basta ang imuhang kinabuhi batasag kinaiya, haom sa balaang kasulatan na agay kaiso pag-atubang sa hukmanan sa Dios. Wow. Taning basahon. Ingon diri, may kaisog sa pag-atubang sa Dios. Wala ni gi-illustrate, ikaw ug ako ba na ba kay kaisog? O preparado na ba ka? Kay basik pagbalik unya ni Jesus, mutalaw unya ta, moingon niya ta, narabatoy akong gihimong dili maayo base sa Biblia. Ayaw katras, kay mauna na'y panahon sa imong pagkatubang. Hinumdumi karong na ba kay panahon, ayaw hikalimti ang pulong sa Ginoo. Pagdesisyon, paningkamot, seryosoha ang pagpangalaga. Kay basik unya, usa ra ta mo seryoso, moabot na pong dakong linog dinis Pilipinas. Kanya maingon ra po ta, simba ko pastor, buyag-buyag, madalag buyag. Dili madalag buyag na ikso, dili na madalag simba ko. Base sa Biblia. Adunay nagpropesiya sa 2024, dunay daghang kamatay. Hinay-hinay pa lamang, introduction pa lamang sa Taiwan. Hinay-hinay nagpanumba ning mga dagkong building, mga kaigsunan. Ipagtabunan nagsugod ning mga tao sa maong dapit sa Taiwan. Unya, kung maglinog ang laing nason, mo tsunami man na, unya ang tsunami, mao man ay motabon sa dagkong building, mao man ay mogunog,
kay mas bugat man ang tubig kaysa oil. Dili basta-basta ma-measure ang gibugaton sa tubig, maumangani ang tubig walay mekanism ana na nakabantay mo sa gitawag salida nga Hobbit katong Lord of the Ring nga ang nakatabang sa usa ka nasod nga ilang gisulong katong tubig nga gisulong silang dagko kay mga tao ang usa ka gingharian ning baha ang tubig mga kaigsunan maong kato nga nakatabang nila kay nangabanlas ang uban nilang mga kaaway sa kusog nga baha. Atong mahinumduman may igsoon ang bagyong Odette kanus atong tuiga. Dunay mga tao nga naninansag nga ningingon akining akong balay bisag na apay hangin ani magdala tingalig para dekabra. Pag-abot bitaw sa bagyong Odette dili man hangin baha may ning abot nawagtang ang tag-iya hangtod karon wa bagyong taon makiti. Dili lang nato na i-mention kay dili pwedeng i-mention. Pero dakog trangkutos pang gobyerno. Hasta in taon ang ning tapon apil sab. Doon na to'y mga ambulansya mga kaigsunan nga dalag pasyente. In taon ang pasyente nalunod in taon sa baha ug nawagtang. Paglinog mga kaigsunan diya sa gihulngan sa 2012 Pebrero mato, Pebrero 6 or 12 ba to? Atol to, atuas Malaysia ang akong asawa ni atong panahon na narbaho usab isip OFW. Atol to alas 11:45 sa mundo. Atol to naniod to may igsoon onya sa diha nga naghagad na ko sa akong balon ning kalit mag-igot-igot ning building may igsoon paggawas na ako ang diha nga mga building sa Bais diha sa Bais City sa City High o ang Norso igsoon mura na mag-abot unya paglantaw na ko sa ground kay wala pa ng mga building diha kaniadto sa 2012 mura magkakagulkol na igsoon ning yuta gadahunog naman mura magnananay bullos lalo unya katong propito igsoon nga stage muhapla naman hapit ning pader ang simento igsoon ko Lord ikaw nagoy bahala namo ani pagkapila ka minuto maigsoon kaning mga tao nang gulyang na oy mura nag mga lumigas onya ning ingon nag mga tao na anay tsunami onya katong amo nako mga igsoon kay driver pamangko atong panahon na onya driver onya nagtudlo na sab ko gitawag og part-time ako na gipadabalhin ang mga sakyanan ko asa man balhino ning sakyanan nga dili man ni madalag pasaan kay kung tinuod na tsunami tabunan man gyapon ingon siya nga tabon ko ana na asa na ibutangi ko asa o man ato ana motong nagkagulyang pagawas na ko diya sa highway ang bahis-bahis maigsoon ang patrol car gauwang ang mga tao maigsoon nangangat dito sa minteryo onya diha sa ospital sa Bais City District mga kaigsunan doon na ganito yung tiguwang naguyod-guyod na lamang in taon sa ang dextrose kaya ang nag-atang ni Sutoy Dalagan nahadlok na ganit tingali ito'y pasinting natiwas na hintaon ang uban maigsoon katong gikapoy murag na-uptik to kadyot atong panahon na ang mga bata nga 5 kabuk gibiyaan sa papagmama ikaw o ako igsoon kaya na bang iatubang ato sa Dios na nabata kahatay nawong or dilipat yuta ready karon hinumdumi dapat ay panahon apan kung maabot na gani ang pinaka-worst kung sa man ang pinaka-worst pinakangilngig nga hukom sa Dios dili baka maulaw pagkatubas Ginoo ibig mga Kristohanon nga
nag-angkon nga Kristohanon, kay mga tubang man ta. Ato ning basahon, may kaisog sa pag-atubang sa Dios. Ingon diri, pinaagi niini mailan nato nga kita iya sa kamatuoran o ang may pagsalig kita atubangan sa Dios. Sa tupa, kung ang tao kulang sa kahibalo sa kamatuoran, dili ta makasalig nga ready na kang moatubang sa Dios. Nganuman, naamay mga organisasyon o patukuranan karon nga wala nagtugaan sa insakto nga pagtugaan diha sa balahang kasulatan sa gitawag nga kamatuoran. Aduna may magwawali dinis kalibutan karon nga imbis ang dapat iwali ang tinud-anay nga naas Biblia, wala man nila giwalis tawo. Ang ilang giwali dili haom sa Biblia. Unsaon man pagkabalos mga tao nga sila mismo nagdinalo o wala man nila gitudlo ang tinud-anay nga kamatuoran. Ang pangutana, maunay mas labing silot sa atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon sa mga Abril family kaday ni Brother Lorenzo Abril kaday. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Abril kaday diya sa Bantulinaw, Manhuyon, Negros Oriental. Pangumusta lang ko ni Brother Pedring diya sa Dapit sa Bantulinaw. Usa na siya ka elder sa Dapit nga diin ko nagagikan nga nahimo kong assistant pastor sa tulo ka area nga akong kitapagtapunan diya sa Kabangahan, diya sa Kambanlag o sa Kagihayan. Ang Kagihayan may igsuon maunay pinakalisod nga dalan kaniadto going to paingon na siya diha sa bukiran sa Manhuyon kanang pinakataas nga bungtod sa Tumikog diya sa unahan. Babaw na siya sa gitawag og Matambok. Siyam takatuig diha nagpailalong na nahimong assistant pastor sa usa ka grupo, dili lang nako i-mention. Mao nga usa ta nabalhin diri sa year 2015 nag-agitag insakto o kalisod sa pagdala o pag-atubang sa nagkalain-laing mga tao sa nagkalain-lain nga area. Ikson mao hinungdan nga base sa pagdala o mga tawhan diha nato mahibal-an ang nagkalain-lain nga batasan sa tao. Sa diha nga nagsugod kog tudlo mga kaigsonan sa year 2007 nga nahimo kong part-time na itong panahon na pila to ka section nga akong gidala, upat to mga ka sections mga kaigsonan. Diha nako ikahulubilo ang mga estudyante gikan sa kabukiran o sa syudad. Ang tao na agoy kaugalingong kinaiha. Hangtod karon igsoon mao nga diha sa ministry imo usab nga ikahulubilo ang tanang tao, ang tanang kinaiya sa tao. Mao nga kung ikaw mahimo kang pastor, mahimo kang pastora, dapat kabalo kang naay gitawag og self-control. Labaw sa tanan ang mo kontrol nimo ang Biblia o ang kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Kay dili magyuna nimo maligayan nga magdala kag simbahan, magdala kag mga tao na apoy magpatuo. Di ko na maligayan. Muna nga kung atong ma-encounter ang tanang tao sa kalibutan, bisan asa ka, naagyo na.
Muna nga diha sa kamatuoran ni ingon diri, pinaagi ni ini maila nato nga kita iya sa kamatuoran og may pagsalig kita atubangan sa Dios. Klaroa, siguroa nga makasalig ka na, nga makaatubang unya sa Dios base sa imong nabuhat karon. Kay basig mo abot ang panahon ng atong kinabuhi, dili man nato ni mabalaan sama sa panghitabo sa Taiwan karon kahapong adlaw nga dunay mga nangamatay natamukan unya sa diha nga ako nga gisubay ang maong trahedya base sa akong pagduki-duki kahapon. Dunay 26 ka mga building nga ming collapse kahapon patong adlaw base sa balita. Pero imo makita diha sa picture, nagsandig na ang dag-as kay mga building, nangahunlak na ang mga area. Kung imong lantawon diha sa YouTube igsoon, nangahulog na ang mga butang, mga mahalon, mga anindot nga lantawon sa taos palibot. Kikunis-kunis sa pag-urog sa 7.7 magnitude. O niya akong nahinumduman mga kaigsonan sa mga 1990s tingali ito maigsoon or 1980s ba to diya sa Mindanao. 9.1 magnitude, mingkalas o 30,000 ka mga tao na itong mga panahon na wapamatoy tao atong mga panahon na kaayo. Mao nga ibin ang Metro Manila dunay tao nagprapesi. Iliran ako na ihisgutan kay mas mahadlok ang tao niya. Abantiman ni ang balaang kasulatan usahay iblim sa tao. Muingon ang mga tao kanipong mga alagad sa Dios, kining mga pastor, mga pastora, magsigi gwali o panghadlok, wala minang hadlok. Nagpabalumi unsa may inyong gusto, walay mo wali, walay mo pahibalo sa kamatuoran aron ta magdanag sa kalibutan, aron ta maangay tanan maadto sa impierno. Doon na magoy panultihon ang taos kalibutan nga moingon gani, kung magsigi mo ana dili mo motuos ka matuoran, musigi mo sa inyo ang baruganan, sa inyo ang pagtulunan nga wala sa Biblia, moingon raman igsoon aw maimpierno daghan bitaw mi. Sa man ana sa to pa mangangin na ayaw iangin ang uban nga layhan nga mutuki sa balang kasulatan. Igsoon kung nagdala tag tao, nagdala ta og mga kalag, ayaw iangin ang ubang tao, hatagi silang kagawasan, ayaw pugni. Kung asa silang simbahan mupasilong, asan silang simbahan malipay, tagay kagawasan. Ngano man tinutanay man ang mga igsoon si Jesus, naghatag mag-freedom sa tao aron diha sa kagawasan diha nimo mabalan ang tinud-anay niya nga pagpangalagan pagsulod diha sa simbahan. Kung imuhan na siyang pungan, maulagi na ako ra ba ng membro, ako ra ba'y kabautismo ana, usig na ubalhin naglaing na may mentalidad sa mga alagad sa Ginoo. Kwaon ato na oy, kwaon ato na aron ta dili maulaw sa pagkatubang sa Ginoo. Niya kampante ta kay mo atuban ra bagitas atubangan sa Dios sa hukmanan. Matud pa diri maigsoon, pinaagi niini maila nato nga kita sa kamatuoran nga may pagsalig kita sa atubangan sa Dios. Ingon sa unahan sa 20, sa dihang sudyaan kita sa atong konsensya kay ang Dios labaw pa kay sa atong konsensya og nasayod siya sa tanan na unsao man na. Unsa di ay ang Dios, nasayod siya sa tanan. Wala pa gani ni giwali sa mga magwawali sa pulong sa Dios
nasayon na ang Dios. Wala pa ni giwali, wala pa ni gidiskurso sa tanan sa tibok kalibutan. Nahibalo na ang Ginoo sa lintunganay sa panghitabo sa kalibutan. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Sir Rowel Sanipa, o sa imo nga pagwatch karon, Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amin, maayong buntag, Pastor. O sa tanan nga nagasunod sa imuhang programa, maayong buntag sa tanan, Pastor. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Munang kahapong adlaw, maayra na tong live igsoon din sa FM radio. Pagbasa na ko nga igsoon kuso ka maning linuga o niya usa sa atong listener o viewer sa Facebook Live diya sa Mindanao City sa Samal. Usa-usab nga nag-share sa mao nga dako nga kalamidad sa Japan man gud gipunta riya. Mao na nga base sa heading 9.1 magnitude, base sa akong nakita nga balita. Pero doon na po'y giingon nga naa sa Taiwan. Mao nga sa diha nga akong giduki gyud giusisya. Paglantaw nako maigsoon ang Taiwan, may grabe usab igsoon nga 7.7 magnitude o niya na nahirig ng mga building. Grabe. O niya kung doon ay linog sa laing mga nason, kay mo tsunami man na, siyempre tayogon biya ang dagat, muhubas ang dagat, pagbalik anak kay mo ulbo man na, kusok pa nas baha, masagang nato ng dagat eksoon. O niya mo abot man na sa kinatumyan o asa kutob ang tubig mo hunong, mulahar man na og na makagig bungtod, inighabag sa dagat maigsoon, madala ng madala ng yuta, madala ng mga bato, ni asa mata na pag-ingon, mora tagkatong ginamos ana. Padayon kita igsoon, ingon diri sa 21, busa mga igsoon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, may kaisog kita nga mo atubang sa Dios na ikaw ug ako karon nakahata kay kaisog, nakakatay katakos nga mo atubang unya sa Dios. Kay ang taos kalibutan kung dunay gisiligan isog man na. Amen ba? Di man na mahadlok. Kay mo ingon man na akampante ko ay naago ko'y gisiligan. Even gani sa mga butang sa panimalay, doon na gani kay butang nga kisaligan o niya moingon nga, ay ayaw kong surang-surang nga ha, kay na, awa na. O niya kung makasala ka, sure ka nga dili ka mo gaabon niya prisuhan. Dili ka ha ka, maghilang hasta sip o luha, mag-abot o partulinahon ka. Kaya tinud-anay ang tao nga isog pa man nagdili atong bilangguan, unang kasagaran mapriso, iniguli mamaayo kay ano man, grabe man ang kayong pagsakripisyo dito sa bilangguan. Unang-una, imong makita langit lamang, imong makita mga rihas, imong pagkaon o di ka pagkaon, di ka po kakaon, kay alang-alang asa makamukuha kalanon sa sulod. O di ka pa imnon, kulatahon pa ka sa unang mga piniriso, pura po kagbula mo igsoon nga ibula-bulag suntokon ka. Marag-arag na kay insaktong abilidad niya, tabangan ka, mura kag katong dili pwede. Dili madalag inisog ang tao, dili madalag inisog ang atong kinabuhi nining kalibutan na. May pay mag-isog ka diha sa pagpangalagad, isog kang muwali sa pulong sa Ginoo. Bahalag dunay maisog nimo, dunay masilo nimo, dunay maguol nimo, dunay po'y malipay nimo. Labo sa tanan ang imong giwali, nas bala ang kasulatan, dili man ka paninglas sa Dios ana, ug dunay kay kato kaisog nga mo atubang unya sa Dios. Tinuod man ko na. Ingon diri sa 22, ang atong madawat
og atong madawat ikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Sa tupa kon ang tao dili makapahimuot sa Dios, dili katubagos Ginoo. Eh dili man siya maminaw. Siyempre wa ko siya mahimuot niya maminaw diya sa mga tao wala mahimuot. Dili na yan kahimutan. Unang giisip na kong kadaugan ining mao nga si manahona. Una nga gisamok sa balatian ang among kinamagulangan atong Domingo. Pagkalunes ang amo na sab anak nga dili pa itawon kabalong musulti. Perting luyaha dili mukaon isoka lang. Maglingo-lingo lang bisag tagaan nimo pagkaon nga kanang abtik pa siya glawas mauyang paborito. Magsigir ang guwawa, iksoon, diwal-diwal ng dila. Hindi pagkabalong mo istorya. Muna nga, akong mahinumduman, nga kaniadto may iksoon sa lockdown, ang among ikaduhang anak, wa magito mo atong tambalanan, kapila gito nga, muingon akong asawa. Ato ni dalos Dr. B, kay mura katinghak naman yung atong anak. O niya iksoon, usama ko na kapag sukod sa imuhang pagtuo, pagsalig, paglaom nga tos Ginoo, na malandong kos Ginoo, Lord, imo maming gitawag nining mao nga dapit, imo maming gipadala, mahimo sa aming good example ngadto sa uban, nga unsaon man pag-please sa ubang mga tao, nga kaming mga leader, dili nimo nitubagon sa among paghangyo kanimo. Maungan niya itong mga panahon na maikso, di kung madalain tao sa ospital kung doon ay mga inana nga sitwasyon. Una nga ka atong Lunes ikso na malandong ko, Lord. Wala po ang inahan ganit as Cavite City na nakaroon sa Makati. Walay mama nga nag-atiman, kami lang, ako, kayang papa, o kayang magulang, o akong ugan. Muna nga, sa diha nga akong nakita ang among anak, akong gihalog akong anak ning hatod ngari ko diri sa FM studio iksoon akong giampuan o niya sa diha pagka Martes maiksoon sa kanlawon mingkaon nagnilugaw ang among anak dahil padayon ko nagampos Ginoo pagka pamahong maiksoon kusog na kay mo kaon ang bata o niya pagkahapon sa Martes nagdulo-dalakan na. Wow, wala maadtong doktor, wala maadtong ospital kay sa may atong ibayan. Tinuod man gud. Dili na ko na ikaulaw mga kaigsunan. Kay kung mag-apply kag laing mga nasod, wala tuog yun ang imuhang panginahanglanon sa pag-supply pag-adtos laing nasod. Mao nga ikaw ug ako sa pagkakaroon, ayaw kumpiyansa eh. Salamat sa imuhang pagwas karon Brother Renato Palomar nga nagwas usab sa ato nga programa. Ingon diri sa 23, ang gisugo niya mao nga mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Jesucristo og mahigugmaay sumala sa sugo ni Kristo. Paghigugmaay apan unsa mang unsa karon nga matag pundok dili naman maghinigugmaay. Gawas sa mga alagad usab sa Dios kay dili magutanan nga nagdalag simbahan nga walay panagigugma. Ang tinuod nga dunay gugma, dunay panaghiusa. Kung dunay panaghiusa, wala gyud ang mga isyu. Wala nang pagdaot sa mga relihiyon, wala nang pagdaot sa pundok, wala nang pag-ingon nga kanang mga tawhana wala nay klaro, kanang mga tawhana makaluluoy. Nakinsa may makaluluoy? Ang kasulti nga makaluluoy lamang diya sa tawo o ang giingnan nga makaluluoy nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Hello, og nagkinabuhi niini. Hinumdumi mga igsoon ang mga alagad sa Ginoo nga nagmatinubanon sa paglantaw sa tibok kalibutan makaluluoy na. Apan hinumdumi pag-atubang unya sa Dios maunay dili makaluluoy.
Hinumdumi ang sitwasyon ni Lazaro ug ang taong dato. Makaluluoy si Lazaro sa kahimtang og sitwasyon nga nangandoy sa mumo sa lamisa sa usa ka taong dato. Apan ang taong dato ug ang taong pobre kabus parehong nangamatay. Maong ikaw ug ako ayaw kumpiyansa kay kitang tanan mga matay dinis kalibutan. Human sa atong kamatayon, mga tubang ngadto sa Dios. Ingon diri sa 24, ang nagtuman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios, o ang Dios anaa kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang nagtuman sa sugo sa Dios anaa sa Dios. Apan katong wala nagtuman sa pulong sa Dios, mangutana ko, iya ba sa Dios? Mao nga nining tagna og dapit sa kabuntagon nga ato nga gihatod gayud ang mensahe sa Ginoo mga kaigsonan. Manghinaot ko nga aduna tay kaisog og katapos nga moatubang ngadto sa iyang hukmanan. Mao nga aduna tay kaisog pag-atubang ngadto sa Dios kun nagtuman ta sa iyang mga sugo. Apan kung dili gani ta katuman sa iyang gisugo base sa balang kasulatan, posibilidad dihado ta. Hinumdumi ang linog sa Taiwan kahapong adlaw, pinisik ra na. Mao nga siguruha niingon diri sa Galacia kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 10, ang taksa-taksa angay magsusi. Ikaw ug ako, amahan man ka, anak man ka, ugangan man ka, binalay man ka, umagan man ka, ugangan o silingan man ka, ang taksa-taksa dapat mag-usisa. Kay ang tinuod ang imong asawa dili na makaluwas sa atubangan sa Dios. Sa pag-atubang sa Dios, anak papagsilingan kamong tanan, kitang tanan mga tubang. Tingali dinis kalibutan ang usa ka tawo makadipinsa sa iyang amahan o inahan. Igsoon, apan ngadto sa Dios atubanga ang imuhang salaod. Mao nga ningingon ang Galacia 6 kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 10, ang taksa-taksa angay magsusi. Ikaw ug ako ray makasusi, ang Dios lang ug ikaw mao'y nahibalo og asa natang dapita. Ayaw pagsalig nga ang imong kaluwasan naas title. Ayaw pagsalig ang imong kaluwasan na ni pastor niyo na ni pastora. Ayaw pagsalig nga imong kaluwasan naas akong papa, naas akong mama. Basta mo atubang na matakusa ngadto sa Dios, atubangan na imong sala, atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imagine nga nagaroon diya sa Makati City. Nga nining mga adlaw usa sa ilang mga kaubanan mo flight nining mga adlaw kuwing Saudi Arabia. Mao nga kining ato karon nga gitun-an nining sayong kabuntagon, naghagit nagpahinumdom kung naa na batay kaisog unya pag-atubang sa Dios. Eksamina o sisaha kulatisa una ang imong kaugalingon kung haom na ba na diha sa Biblia mga pinangga. Kaya kung dili gani, wag tay kaisog unya sa pag-atubang ngadto sa Ginoo. Mo karar magani ta, lisa ra magani ta. Ana-anay tsunami na anay linog. Walay mga teknolohiya sa mga scientist
sa panahon sa kasuko sa Dios. Hinumduman nato diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10, ang pagbalik sa manunubos, ang pagbalik sa anak sa tao, inubanan sa kagahom, modahunog ang kinatibukan, og musilaog ang tibok kalibutan, og mawagtang ang tanan. Kung mawagtang ang tanan, asa man ta paingon? Maingon kang atukos akong mansyon, pastor, atukos akong sakenan, atukos ako ang tora-tora. Asa makapaingon atukas Jupiter, atukas Pluto sa Uranus, atukas asa nga 9 planets. Atuka dito aron kanon po kang mga aliens. Igsoon, walay makapangaras di ani ibin mga scientist. Kung ang mga scientist sa Japan o sa China o sa Taiwan na may mga ngilngig nga mga scientist diya, kay mga robotics naman ang gihimo nila diya. Pero sa panahon sa trahedya sa linog o sa tsunami, digo na katabang. Wa may klaro mga apil na sila sa panahon sa trahedya, mga binangga. Walay makasukod sa kaalam sa Dios. Walay makasusi sa iyang kinaatman. Walay maka-illustrate lamang base sa Biblia, imong babalaan kung kinsa siya. Ikaw ug ako karon makalimbong man ka sa imong isikataw. Makalimbong man ka sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong mga ginikanan, sa imong silingan, apan dili ka kalimbong atubangan sa Dios. Atong basahon ang Galacia, mahinungdan susihon nato ang atong kaugalingon mismo. Kay kung dili gani ta kasusi pinangga sa tanan nga mga follower o listener sa SNFM, magmahay niya ta. Maingon na pod mo, kining mga pastor sige na magpanghanlog. Wala min ang hadlok, nagpabalo mi. Namo ni tinud-an ay mahitabos kalibutan. Ingon diri sa Galacia kapitulo 6 versikulo 4 ngadto sa 10. Ingon diri unsay giingon diri sa kapitulo 6 versikulo 4, ang tasatak sa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Wow. Unsa may imong binuhatan karon? Imo na ba ning gi-examine? Unsa may imuhang kahimtang karon, imo na ba ning gi-klaro? Basig nagduda ra ka, basig nagtuo ka nga insakto na, pero dias Biblia perting pagkalayo Kay kun ang tao maigsuon sa iyang kinabuhi, iyang gibarugan nga siya sakto, di man gyud na maminaw og laing tao. Kay imo nang sultian, wa pay klaro kasumbagan ka. Wa pa'y klaro mga igsuon o humutan ka, tinodog, dili. Moingon man na nga ay kanni. Mao ni akong gusto, ala sige. Mao man na imong gusto. Tagahan na tong freedom ang tao, pero klaruhan ang inyong gusto. Klaruhan, nag-insakto ba na, nga haom ba nas pulong sa Ginoo, kay basig dili na haom. Magmahay niya ta igsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, dapat ang matag usa mo susi sa iyang kaugalingon, labaw sa tanan sa iyang binuhatan. Hello mga follower o listener sa SNFM, sa tanan nga nagasunod dining ato nga programa. Kay daghan man karon naka-open sa FM radio nga palibot diri. Ining mga adlaw, hinahinayin ninyo pag-usisa pamalandong ang mga panghitabo sa Taiwan karon, labi na sa mga dinis kabukiran nga ulahi kaayong mga balita. Nga usa na lamang makabalita nga doon na ni dagkong trahedya sa laing mga nason nga nangabungkag na ning mga buildings.
wa na ning sunod na sab og orog ning atong area. Mao nga dako kaayo katabang ang mga mensahe sa Ginoo. Dako nga ikatabang ang mga maayong balita. Nanuman nagtug-an sa tinud-anay, nagtug-an sa kahimtang sa tao ug unsay imong angayang buhaton, samtang ikaw ug ako do na pay gininhawa nga gibiyal sa Ginoo. Akong usbon sa pagbasa sa 4 kapitulo 6 sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 4. Ang tagsa-tagsa angay magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kaugalingong binuhatan. Kay ang paghukom sa Dios ni Jesus, hukman ka pinaagi sa imong binuhatan. Ingon diri mga igsoon sa unan, kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Wow! Sa imong pagpangalagan mga igsoon, moingon gani ka sa ubang tao, mutandi gani ka sa uban, nga moingon ka, ako ragoy insakto sister brother, kay na ako nagpasilong sa insaktong demonasyon. Sure ka? Laruhan na oy. Kay kung musimba lamang ta sa simbahan nga atong gasiligan, nga dakong pundok igsoon, ang imong gisimba, ang title sa simbahan, wala ni mo simbaha si Jesus. Ano ni mensahe si Brother Raymond Canilario? Amen. Kung tinuod ka o makasalig ka, basta ang imong batas sa kinaya haom sa Biblia, kana makasalig ka. Kay nga naman, diya sa Revelation ato narong basahon, ang muatubang sa hukmana ni Jesus, ang imong binuhatan. Bisa kung sao pa natog angkon, may manang moklaro ta. Aun sa giingon diri sa unahan, ako kining basahon sa pagbalik sa pagbasa dinhi sa 5, ingon diri, kay ang matag usa kinahanglan mag diri sa unahan, kung maayo kini dinhi sa 4, sumpay sa 4 bersikulo 4. Ingon diri, kung maayo kini makapasiguro, makapasigarbo siya sa iyang gihimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Wow! Kung ang usa ka tawo nakasiguro sa iyang pagpangalagan ngadto sa Ginoo, dili na mutandi sa ubang reliyon. Dili na mo ingon maigsuon nga kini ako ang title sakto ni. Apan kon ang imong kinabuhi ahoom des Biblia, makapasigarbo ka. Nganuman, naaman sa Biblia, dili man ka mahadlok, pero klaro ha, ang imong pagpasigarbo. Kay basig nagpasigarbo lamang ta maigsoon niya himan-himan sukway sa pulong sa Ginoo di humantana. Ingon ang 5, kay ang matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Tanawa ra ko na. Matag usa kinahanglan magpasan sa iyang kaugalingong palasanon. Mangutana ko, unsa may palasanon day nako pastor, na day ko gipasan mo'y kakapoya sa manihan. Base sa balaang kasulatan na kay palasanon, unang-una nimong pasanon, kanang imong kinaiya, kanang imong pinulungan, kanang imong batasan, nga sukwahi sa balaang kasulatan, maunay palasanon nimo. Kay kung dili ka makapasan ana, magpadayon raman na mga igsoon, ibig Kristohano na ka. Diba?
mo hinungdan ang matag usa mo susi o mo examine sa iyang kaugalingon kung haon na ba ang iyang kinabuhi diha sa pagpangangagad. Maumangani dinis kalibutan mo igsuon, imo ba na siyang igsuon, imo ba na siyang ginikanan, imo ba na siyang paryente, wa kay katungod nga mo pugong bisan asang denominasyon mo pasilong. Sa akong mga igsuon nga nagkalain-lain man og sikta, nagkalain-lain man nga denominasyon, manghinaot ko siguro ang siktag denominasyon nga haom diha sa mensahe Ginoo, nga haom ang inyong kinabuhi, ilabi na sa akong mga igsoon diha sa Manila. Sa gikaingon ko na ikaw ug ako kitag tanan dili ta buta bungol sa balaang kasulatan. Ang inyong igsoon nga mga alagad sa Dios, dili nami magsikig yaw-yaw o wali pahinumdom sa akong mga igsoon nga uban. Kung ang inyong pagpangalagad haom sa Biblia, to God be the glory. Apan kung dili makita na sa kalihukan nga nagpabilin ng gyapon dinhis kalibutan. Og wa ko'y katungod nga mukulami sa matag usa kanato, kundili basihan nato ang balaang kasulatan kung insakto na bata o naa na batay kaisog pag-atubang unya sa Ginoo. Ibin sa akong pamilya, ibin sa tibok na akong panimalay. Ingon diri maigsoon, ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Ang gitudloan sa maayong mensahe gikan sa mga maayong magtutudlo dapat magpaambit sa magtutudlo. Ang problema kung ang tao gitudloan musukwahi sa magtutudlo kay mauna lagi sakto. Daghang mga organisasyon nga nangasiak, daghang mga organisasyon nga nagkabingkil kay ang gitudloan mas mulabaw pa man sa magtutudlo. Tinuod dinhi, muribil di naman kay maulagi na anay nakatunan. Mangutan ako, asa man ang nakatunan nagagikan. Hinumdumi ang mga magtutudlo, nagtudlo na. Kung ang nagtudlo nagbase sa balaang kasulatan, kana mao insakto. Apan kung nagwali na, nagmensahe na, nga niyang kinabuhi sukwahay sa iyang giwali, kana dili na insaktong magtutudlo. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Praise God. Unsay giingon diri sa 6, ang gitudloan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. Unay subong palandongon nga dinis kalibutan karon nga ang daghang gitudloan, giwalihan, gimulda, gitraining, mauna hinoy musukwahi sa mga magtutudlo. Wala rin na problema. Apan siguro ang pagrebilde sa tao at ubangan sa Diyos. Ingon diri, natumani sa Diyos sa igsoon, ingon diri sa city, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Diyos. Ayaw limbungi, ayaw uwata ang mong kaugalingon nga makalimbong mo atubangan sa Diyos. Og siguro nga ang atong pagpanglimbong atubangan sa Diyos insakto na. Kay kung moabot ang panahon sa imong pangatubang at tusokmanan
ingnon ra niya ta, pahawa kamong mamumuhat og daotan, wala ko kamong ikaila. Maunay sakit. Kay kung moabot na ang panahon, kanangatak na og panahon, di na yun makatabang ang imong pangarasti mintras buhi patas kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwatch karon, Sir Oliver Villanona, sa tanan nga mga Villanona family. Ingon diri sa city, ayaw limbungi ang imong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Kung ang tao magtuo nga makalimbong siya sa Dios, makalimbong yun na siya. Apan hinumdumi ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. Ako kining basahon, usa na ko ipadayon ngadto sa unahan. Kung makalimbong bagyod ta, atanawa ra gud sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14 igsoon. Ingon diri sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. O niya mo atras ko dire sa 13. Unahon ako ang 14. Kung makalimbong magyud ka, base sa Biblia. Dili mi pwede magsuno magwali mi mumingon mi base ni pastor dahil base nako inaagi nako di mi mo ingon ana oy. Base sa Biblia. Ang sigingon sa Biblia, na may Biblia diha basaha igsoon. Unang tanang mga FM radio sa mga panimalay. Kung wala mo'y Biblia diha, doon ay Biblia diri, pero gagmay ang Biblia. Naras New Testament. Na may daghang mga Biblia diri. Aron mo makasunod, makabasa mismo sa pulong sa Ginoo. Ingon diri sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. Hukman sa Dios ang tanang tangbuhat. Ayay. Ikaw ug ako, unsa day hukman? Tanan tangbuhat. Unsa may imong buhat karon? Ang ayan na bana nga atubang sa Dios. Na nabatay nawong mga igsoon matud pa sa pasiaw. Ay kini mga tawhana maigsoon baka manignawong. Moingon po ka maigsoon, asa maingnon nga nipis og nawon og bagag nawong, di ato kas bagag nawong. Kay daghag unon. Ug ari kas nipis murag palutpot. Dili makaon, mabukog tang makaon. Pero ari ta sa isda, pili mi kay kanang dako kay kanang nindot og unon. Di ba? Unang kaming mga alagad sa Ginoo, kitang mga alagad sa Ginoo, mga baga tag nawong. Pero mga Kristohanon gani nga masuko og ingnon bagag nawong. Nipis nag nawong. Amen ba? Bali-bali ra ko na. Last piece imong gikagulan maison ingnon kas ubang tao nga bagag nawong kung inong kag nipis. Ikasagaran nimong madungog maingon ay kapag hapon na yang nawong. Malipay ka ka maison ingnon ka nga pagkanipisa po niyang nawong, nawa na samot. Unang iningon ni si Ecclesiastes maison hukman sa Dios ang tanan tang buhat. Unsa man ang tang? Dili tong tang mga Diyos ba? Hukman sa Dios ang tanan tang kinsa man na ikaw na ug ako. Wow, ato para sabtan kay hukman sa Dios ang tanan tang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago. Wow, sa imong gibuhat sa tago igsoon, bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini og daotan. Awa gyud ikyas ni tao. Mao na nga pagkakaron, ayaw na itong usisa o examine ang atong kaugalingon mismo. Ingon diri sa 13, tanaw na ko diri sa 13, humani ining tanan ang usa lamang kabutang nga angay kong isulti, tahora o kahadluki ang Dios o tumana ang iyahang mga sugo alang kini sa tanang tao. Wow!
Ang sugo sa Dios dili sugo para lamang ni pastor, para lamang ni pastora. Ang sugo sa Dios alang sa tanang mga tao. Ikaw ug ako kay dili mata sapat, dili mata mananap, tao man ta, gibuhat mata sama sa dagway sa Dios. Matod pa sa Genesis 1 kapitulo 1 mga igsoon, nga niingon ang Dios, himuon nato ang tao sama sa atong dagway. Ato sa ning basahon be kapitulo 1, ato ning basahon. Ingon diri sa kapitulo 1 bersikulo 26. Ingon diri sa pulong sa Dios. Unsay giingon sa Dios? Ang Dios dunay sugo. Even gani si Jesus under control sa Dios. Mao gani si Jesus di siya kabuot sa iyang desisyon, nag-agad siya siyang amahan nga nagpadala niya. Unsay giingon sa Dios? Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Aw niya miingon na usab ang Dios. Kinsay kasulti? Si pastor, si pastora, mga ministro ug unsa pa diha sa dagkong mga title sa simbahan? Dili. Ingon diri igsoon. O niya miingon usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, sa tanang ihalas, sa mga mananap. Wow. Niingon diri mga kaigsuonan sa 13 sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Humani ining tanan usa lamang kabutang nga angay kung isulti, tahura o kahadluki ang Dios o tumana ang iyahang mga sugo. Kung naigugma kamo sa Dios, kung naigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Juan 15:14. Juan 15:14, sakto ba ni mga igsoon? Ako sa ni klarohon be. Kaya naan ni sa Juan 14:15. Sakto ni mga igsoon, ako ning basahon. Juan 14:15, ingon dire, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Natumana ba? Imo na bang higugma ang kaaway? Imo na bang higugma ang imong silingan? Wala ba na nimo panamastamasi? Wala ba na nimo giduot hinoon? Wala ba nimo isyohi ang imong isig ka magtotoo aron ikaw mahimong bida sa tibok kalibutan? Hinumdumi, agir na tong pagkabida sa kalibutan. Kaya niingon diri sa Galacia mag-eksonan, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon sa paagi nga kamo sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Kung makalimbong gani mo sa imong isikataw, digot mo kalimbong, digot ta kalimbong atubangan sa Dios. Kung manglimbong gani ta sa atubangan sa mga tao, hinumdumi ikaw ako maoy naguna-unag limbong mismo sa atong kaugalingon. Atubangan sa Dios. O ang Dios mahibalo sa imong gibuhat dinhi sa silong sa langit. Wow. Ang atong oras igsoon, alas 6:03 naman, padahin kita. Ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang gipuga sa tao mausap ang iyang anihon. Kung magtanong siya diha sa uma, sa lawas nun niyang mga tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Tinuod dili. Tinuod. Base sa balang kasulatan. Kung magtanong siya diha sa uma sa espiritu, maani gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Hinumdumi mga igsoon, ang kinabuhing walay katapusan wala pa na abot. Mag-agi patagdag kong trahedya. Ang pagbalik sa anak sa tao wala kahibali o kinumdumi, muabot ni satak na og panahon nga dili nimo damon. Ang Taiwan karon wa man na magdahom nga dunay linog kahapon sa Pizza 3 sa Abril sa buntag na hitabo. O kitang mga Pilipino
o diri sa bukid nga wala naulahi sa balita wa bata nahibalo. Kutob sa nakadungog karon sa FM radio maunay tinuod. Kay dili nimo pahibalo sa mga tao kun dili tinuod nga mga balita nga makita nato sa pamantalan. Ingon diri sa Mateo 24, ang pagbalik sa anak sa tao wala nasayon. Ikaw ug ako nasayon ba? Base sa Biblia, walay nasayon. Ibin ang anak nga mao si Jesus, ibin ang mga maanghel, ibin ang mga manulunda, wala masayod sa pagbalik sa amahan, kundili ang amahan nga mao ang Dios nga mo'y nagbugna nimo o kanako base sa balaang kasulatan diya sa Genesis 1 versikulo 26 nga nag-ingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kining atong hitsura karon mga waktang ra gyud ni, mga kainet lang gyud ning atong nawong kon adto na ta mopunta sa 6 feet below the ground. Apan ang atong espiritu mobalik sa magbubuhat. Hinumdumi ang Hebreos kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gimbutan lamang nga mamatay sa makausa, humaniana mauna ang hukom. Apan ang tao kumpiyansa lamang kung abdig pa. Ang tao isog kayo kung kusgan pa. Apan nag-ingon ang Soponias, ibin ang taong isog mohilak o niya sa panahon sa paghukom sa Diyos. Tinoo din ato nang basahon ang Soponias kapitulo 1 versikulo 18. Ikan sa 14 igsoon nga mga bahandig butang dili makatabang sa panahon sa kagulyan. Ang labay ra na, dihaan ra na, balay nimo binilding building gun o maganing building sa Taiwan nga grabe kayo ng design sa mga architect, mga drafting na apay pamutang anas lalo mga kaigso nag-unsa ng mga spring nga pwede rang mag tuya-tuya, wag yun madalag tuya. Hello iman anato ingon diri wato Soponias igsoon, ingon diri maigsoon, walay tao nga nasayod kanus amo abot katong anawa na guna. Tagna bisan ang mga anghel sa mga langit o bisan gani ang anak kundili ang amahan lamang. Kinsa may amahan ang Dios, kinsa may anak si Jesus. Nasayod siya? Wala siya masayod kung kanus siya pabalikod nini sa kalibutan aron pagpaningil nimo. Unsa may tuyo ni Jesus ang pagbalik, basahon nato ang Revelation or pinadayag kapitulo 22. An-awar agad unsay iyang balikan, igsoon ato ning basahon kapitulo 22 versikulo 12. Si Jesus miingon, kisay mo balik si Jesus, kauban siyang amahan nga mao ang Dios. Wow, inubanan sa mga anghel. Ikaw ug ako makagawas kahata. Moingon ta mo igsoon nga dili ko Ginoo diri sa impierno. Lapag dalag bumbero dito igsoon. Na may pasiyaw mga kaigsunan kung mo atong impierno magdala ng bumbero. Nalasulay dadto ng bumbero. Mabisan pa man gani ang kainit karon dinis kabukiran din ang gani kaya gisuplay sa tubig. Pila pagkabulan ang hulaw mga kaigsunan nagdeklarar na gani og El Nino. Base sa Biblia mga kaigsunan sa panahon ni Elias, 3 ka tuig ug tunga walay ulan-ulan. Kung mahitabo na ibin us ka tuig dinis Pilipinas na hubas gyud tanang tubig tingali. Unang ikaw ug ako ipasidan-an kung unsay mahitabo sa kalibutan. Ang panaar ko na sa tao mo tuumog sa dili. Ang among obligasyon
mao ang pagwalis kamatuoran. Ang among obligasyon ang pagsaysay aron ikaw ug ako makabantay. Kay kung dili ninyo ni ibutang sa inyong hunauna kasing-kasing, kay wa mi masayod kung asa mi kutob nining kalibutana. Wa mi masayod nga sunod tuig ug unsang panahon nga kami kuhaon ang among kinabuhi. Kay wa mi nasayod kung asa mi kutob. Ang Dios lamang ang importante. Ang mga mensahe nga among giwali kaninyo, hinumdumini og dili ninyo ni hikalimtan. Hikalimtan man ninyo ang inyong ubos nga alagad. Hikalimtan man ninyo ang inyong mga magwawali. Apan ayaw hikalimti ang mensahe sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo magpabili ni hangtod sa kahangturan. Manghanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang iyang pulong magapabilin hangtod sa kahangturan. Mateo 24 versikulo 35. Unsa day balikan ni Jesus? Si Jesus miingon. Si Jesus miingon diri sa Pinadaya kapitulo 22 versikulo 12. An-awa ra guni. Ato ning basahon. Si Jesus miingon, mobalik ako sa dili madugay. Magadalaganti aron ihatag sa tasatagsa sumala sa iyang binuhatan. Og ang imong binuhatan walay nalilong sa iyang atubangan, sa tago o sa dayag. Mao na atong gibasa sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 14. At sa 13, hinumdumi tumana ang sugo sa Dios, kaysa diya nga imong tumanon aduna kay paglaom atubangan ngadto kaniya. Naa kay kaisog sa iyang pag-atuban. Apan kung dili gani, bisan gani sa sitwasyon karon, mga panghitabo sa palibot mga kaigsunan, ang gitawag nga pag-abot sa anak sa tao igsoon, uyugon ang kinatibuk-ang universo. Taong isog anak igsoon, karag-karag na. Kung sa gingon ni sa Sophonias kapitulo 1, ako ning basahon igsoon. Ato ning basahon kay basig nagdahom ra ta mga kaigsunan ang taong isog. Dili ba ni mo gaab o ni igsoon? O ni ang salapi makatabang ba ni? Kanang inyong mga helikopter, kanang inyong mga chapel, kanang inyong ipasigarbong mga dagkong balay. Dili man na giingon nga wala na tay, di na ta makinahanglan. Usa sa akong na amigo maigsoon nga gitawag og online business. Ako sa gingnan. Isa lahi ko kag teaching. Ay siya. Ingon ko, kanang mga butang sa kalibutan gitukod na dinhi ra nas kalibutan. Apan wala nagpasabot ang Biblia nga pinaagi sa mga butang sa kalibutan mauna na imong saligan. Wow. Kay human ni ining kalibutan na kanang mga butang nga atong gihaguan imo ra na ang diyan. Klaro dili. Og ang mahabilin ana maunay mag-away. Maunay magtinatyanay, maunay magsinumbagay, mag-ilog sa bukog nga nabilin nga imong gibiyaan. Laro dili. Mag-unay away ng mga anak-anak, kay mag-ilog sa kaptangan sa mga ginikanan nga gibiyaan. Unsay giingon sa Sophonias, kay mao man ni inut-anay nga mga panghitaboon niya nga ibin ang taong isog ani mugaab. Kay kanang taong isog moingon gani ka nga isog yun na. Ang problema isog ra nagmakapabor. Pero masakitan gani og tango mugaab ra. Ibin gani mga sundalo mo igsoon sakitan gani tango gaab na. Moingon masakita oy. Pero atos gira mo ekson, may ay ako'y armas eh. Ay, ustak, motora na. Pero maon ha, kakaksa. Muna ako nga,
usa sa sugilanon sa atong na amigo kani adto nga scout ranger, ingon siya nga tinuod maguna dong kining tao isog pa kayo dili pa masaman, pero masaman na maigsoon kaab oy. Siya nagka nga naigo siya sa paa maigsoon, siya agit sa maayo pakitabang siya sa iya nga mga kauban nga scout ranger, tawag din siya tabang Boris kyo. Gipakpakan siya mga kaigsunan no niya mekanik kay nakasandig siya sa punong mato ilang gigirahan iksoon diya sa dapit sa Mindanao asa tabita sa Basilan. Wa man sa kabantay mekanik kay nakatago sa mga kaigsunan kay na corner siya, layat sa mga kaigsunan, tago siya. Pakpakan magtaytayan mekanik kay wa maigog yang ulo. Dito nilapos ang balas iyang paa. O niya kay na may helicopter mga kaigsunan nga nagpadulong perte pong dalaga silang kontra. Karak-karak po mga kaigsunan kay helicopter na pinangga na naunaw mga kaigsunan panahon silang gira. Perte niyang gaaboy. Kanya ningon siya tinuod maguna do. Kaning tao isog pa kayo na armas, isog kayo kabtik pa. Pero naigo na siya mga kaigsunan, perte niyang dala gaaboy. Sa di man daloy. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Joseph Ari sa tanan nga mga Ari family mga kaigsunan. Diya sa Maynila mga kaigsunan, magandang umaga po sa inyong lahat diyan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Sir Bren Romel Torres. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi diya sa Memorial Patricio High School gikan sa grade 7 hangtod sa grade 12. Maayong buntag kayong tanan diha. Kaninyong tanan diha mga sir, mga ma'am. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa tanan nga mga elementary ngadto sa grade 6. O nga doon na magutay katungdanan diya mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong paghatag natong panahon, although mga kaigsunan. Doon naging mga panahon nga dili good ko ka 100% sa tanan nga mga activities diya sa eskwelahan. Isip nga usa ka gitawag pangulo sa mga ginikanan. O nang ako lang yun nga di good ko makapasalig mga kaigsunan nga makatuman tatanan sa atong obligasyon. Doon kay doon naman tayo nagkalaing-laing obligasyon. Unang-una, doon na tayo obligasyon sa atong pamilya. Ikaduha, ministry, mga katawhan sa Dios. Nagkadaghan na usab ning atong obligasyon. Labaw sa tanan dinhi sa Sign FM, nga dili ko basta-basta nga makagawas diri kay kanunay tag nag-hook up gikan sa Cebu, gikan sa Giolngan, og doon na po tayo programa para alang sa pagwali sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi Sir Bren Romel Torres diya sa Patricio Memorial High School. Sa tanan ninyong mga kaubanan. God bless you kaninyong tanan diya. Ako kining basahon Nexon akong last ning ikapabilin niya ako ning hatag sa akong kinamagulangan si DJ Jane. Wa maroy sila klase may action, although ang mga magtutudlo narigod sila silang gitudloan. Kaya naman po tayo gitawag o palisiya. Sama ba na sa kaniadto sa lockdown na ang mga estudyante kaniadto naras balay ka eskwela at tingali doon ay mga estudyante nga naras baon nas lagunan ng apil o Google Class, Google Meet. O niya kami may eksulto amis eskwelahan nag-atubang anang computer gikan sa alas 8 hangtod alas 5. Kay aritas gobyerno mga kaigsunan siyempre 8 hours na. Kung mula po alas 5 that is overtime. Mao man ay ato ang kahimtang kaniadto sa gikan sa 2018 ba to 2019. Mao na nga sitwasyon within 3 years. Ano na gitawag o online class, Google Meet, Google Class o unsa pa diha nga magklase sa computer lang maigsoon through messenger o unsa pa diha maigsoon. Madayon kita niingon diri tanawa ra guna. Duol na akaayo ang adlaw ang Ginoo maghukom. Kining mga trahedya karon mga linog, gubat, kamatay, tsunami, linog sa Taiwan kahapong adlaw nga 7.7 magnitude. Ang tinuod mga kaigsunan sa dili pa nako ning sa ako lang ning kaugalingon dili sa Biblia, although matag-usa nato mga alagad sa Dios do na magitawag pagsabot og hanay sa Biblia.
ang adlaw maigsoon usana siya ka elemento nga maoy muhili sa kalibutan. Muabot ang linog sa nagkalaing-laing mga dapit, ang mga bulkan mo crack. Kay tayugon siyempre, pag-crack sa mga bulkan mo active ang mga bulkan. Pag-crack, pagsiak sa yuta, ulbo ang lahar. Amen ba? Dinhi sa Negros pila ka bulkan, Canlaon City, Mangtalinis sa Balinsa sa Palimpinon, o kanang Tumikong kay maunay bulkan nga nagtago-tago lang, pero daay area diha nga tubig nga maka lapwa og manok. Pag-abot sa linog, tanaw ra ko ng linog sa Taiwan, iba ning crack. Kung ang mga volcanic eruption, ang mga bulkan managtingki, ang mga bungtod uyugon, posibilidad mo ulbo ang kalayo. Masunog ang kalibutan kay naay mga mekanism labi ng mga gasolinahan. Asa mata na paingon ato lalong dagat, kay maingon maputa nga ato mis lalong dagat, pastor, kay di ka nang kalayo mulutaw raman na patay japon ta to apoy iho dito gabangangang dagko kaig tango to apay kogita to apay mantalaga unsa mga buaya awag yon. Mao nga dinhi sa Soponia, so ako'y taong isog sa panahon sa paghukom sa Dios. Last name nga bersikulo. Ako ning basahon tanan. Ingon diri sa 14 sa Sophonias kapitulo 1 bersikulo 14. Ingon diri, dool na kaayo ang adlaw nga ang Ginoo mohukom, og pait kining palandungon. Muhilak unya bisan ang taong isog. Ayay. Pait tamis. Ang paghukom sa Dios dool na. Sa tupa, kanang pulunga, wa pa na nahitabo, dool pa, incoming pa. Diya sa sitwasyon sa mga lugar nga mga area nga dunay mga tsunami o mga linog, introduction pa na. Murag sa kanta ba, nga dunay intro, lamig kay pagka-intro, pagkanta, samot nagmukanta, nga makuha sa ang huni sa kanta, moingon ganang maminaw nga, wow! Apan ang paghukom sa Ginoo dili madalag wow. Kay ibin ang taong isog, panahon ni ining mga panahona, muhilak oy, muhilak, bisag adunahan pa samot. Kay usikan man ang mga dato, nakahinumdom ko maigsoon sa atong linog sa Giolngan, nga dunay usa ka foreigner nga ilang balay nga ning kustar og 7 milyon, nagpagsikig panghinambog sa silingan nga ningingon nga kay tuwa pa man ko ato maigsoon mag-meeting ko, nga ningingon ko ning kaon ko sa tindahan, nga ningon ninduta po ng balaya ana sa akin sa may tag-iana isang foreigner na pero batik batasan. Ikaw ano man bati basik batasan, way silingan katalon kayo. Ikaw sa may kinatal sa mura po tag interviewer ba, isa nang gaana nga batik kay batasan dong. Ako masay kay lamay so nga pastor tarang alam magsige tag yung pastor ko hindi isa mang bati ako batasan duha ra man na maayo batasan og dili ngayon sa away silingan anak way silingan ng Amerikanohan na piti katala sinaga mo sa may kinatal isa akin akong balay gasto na ko ani 7 milyon bisag unsa pang bagyo ani bisag unsa pay kuan ani dego ni maunsa pag ato bitaw sa linog maigsoon Sicilio ay murang katarantar ning Amerikano mga prikas kon igsoon gi Sicilio kay ngano man diya man ning agi maigsoon ang liki sa ilang balay ning krap man ganit tong simbahan diya sa ayungon kaniadto o niya ang mga karsada diha galungtod-lungtod murag imong kanimong taon pa sa linog gani sa Taiwan kahapon mao na nabisan gani ang lalong sa
yuta murag na gabuldos dito kakagalkal. Unya ka ng yuta migsun murag galutaw lang. Inumduman nato na migsun kung unsa kaworson niya ang paghukom sa Dios. Hapit na matupad diri sa Sophonias kapitulo 1 bersikulo 14. Ingon diri, dool na kaayo ang adlaw sa Ginoo maghukom o pait kining palandungon muhilak unya bisan ang taog isog kining tao isog mengson isog rag makapabor isog rag mairag lawas pero adto na magkasakit isa kinsang santuha sa piton nawag aptik pa dako paglawas dako paginawa iba murag si kinsa tinuod man guna ingon diri sa 15 kay ang maong adlaw man sa kasuko grabe oy ang adlaw mauman ang adlaw sa kasuko adlaw sa kaguol adlaw sa kapait adlaw sa kadaot adlaw sa kalaglagan adlaw sa panganod o sa dagdagong ingon ang 16 ang adlaw, ingon dire 16 adlaw sa pagtingog sa trompeta o awhag sa pagkigubat batok sa kinutaang syudad o sa habog nga mga bantayanan sa paril. Wow, napabay padir mga kaigsunan nga mo tindog anas lino waoy tanawa ba sandig dayon ng mga building. Pila ka building nga may collapse base sa ako nga pagbasa sa pamantalaan 26 ka building may collapse kahapon nga dawa. Unsa pa kas ubang mga balita. Wala pa'y balita sa Pilipino taga Philippines nga naapil nga namatay base sa ako nga pag doki-doki sa balita igsoon. Apan dunay mga tao nga namatay nadatpugan atol sa maong alino. Maong salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban mag-ampot tayo igsoon. Saglit ang atong oras mudto naman ako ning hatag sa ako nga DJ kanina rin mag-ampot ta. Labing kamahanan ug mahigog maon ka nga Dios tapos ka sa pasidungan pasalamatan. Salamat ug Dios sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nga nagasunod nini nga mao nga programa sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao tapos nga pasidungan pasalamatan o Dios nga padayon ka nagpahinumdom kanamo aron kami dili mahimong kumpiyansa sa among mga kinabuhi. Even sa nagkalaing-laing mga pangitabo, mga trahedya, mga disaster o Dios, mga linog man, mga tsunami man, apan salamat o Dios nga ang among paglaom ug ang kalikon na argad kanimo Ama. Nga diin sa pagpanahon sa among pangatubang kanimo o Dios, aduna may kaisog o katakos nga mo atubang nini base sa among mga binuhatan dinhi sa silong sa langit. Dungog himaya nga nalanggit kanimo ang tanan pinagi sa ngalan Hesus. Ang tanan magaingon. Amen ug amen. Ang oras nato mga igsoon alas 6:20 na o ni ako na ihatag sa ako nga anak. Ako ra ni nga sundan o song o niya ako sa i-cut off ang ako nga